Yan na si Paul kanya. Sige. Ato mga plano ha. Sige, para di na papalapak. Okay. Ulit. Ay, ulit. Unsa man ni logos ni Tulis? Ulit. Ayaw. Pobre na ako pantigra. Ala nga akong pantigra tuwa dito. Ala nga akong pantigra tuwa dito. Mga pasiyaw, mga pakatawa ni Mang Kanol. Sa kabantag niya na sa kasakyanan, yang itulis, ug dinhi. Oh, wala. Santa Rosa, Kwameng, Gilutungan. Oh, free wifi. Siya po, manakay ta po. Kaya na larga man ko na siya para kuha aming lutungan og Santa Rosa. Kasi kay madro sa Santa Rosa kay free wifi. Ay may kay wifi. Para asa mo do? Para Santa Rosa kami. Para Santa Rosa. Para Islag, Kabulani, Kwameng, o Kawagan, Santa Rosa. Para Santa Rosa mi dong. Yapit lang mi kadyo dong ha. Sige dong. Sige manakay mi ha. Sige, sakay na mo kay free wifi ni. Ay may di dong kay wifi. Walay plete. Dong. Dai bili na sinilas dong. Sige. Yapin nagsakay dire kay kay Bapin mas liter. Oh, nga naman ka. Hinay ako. Oh, hinay. Oh, sige, larga na, boss. Boss na, boss. Unyara. Hoy mulingok! Ayo! Run. Ikawas ang naanin nyo! Silver! Cellphone! Hello! Pagawas na yan! Huwag ang tanang mga babay! Akong luguson! Ay, kapila ko lulusan, kitikuwang na sa. Kanan gani! Kanan! Sa kabuntag niya na ano niya sa kamerkado nga nangitaw abangan. Ug dinhi. Bayag na ko ni dapita. Kinahanglan nga ako ginanggunahan kay para gud ang mga turista makauyo dinhi dapita. Ko na ko guna. Kino ni mga tao kari wa ka limpyo. Ay, basura, dilupin ko kuban pa. Ay. Sugawa di dapita. Ng Purenjo. Hey, what can you say? Nauna to kamatay sa usin ng Purenjo. Okay kayo. Nagawa pa mo. Kabuntag niya na dunay duha ka mga bata nga gusto nga ligo og dagat. Ug ang mga bata nagkanayo. Ug dinhi. Hira lang itong nagawali ko na agad. Indot tayo sa alam niya. Hindi ka dagat mo kaya. Katon lolo. The color. Maligo ng dagat. Oy, mga apo. Ayaw mo pagaligo dagat. Oy, nahibaw mga lam ka ng dagat. Mga lomos mo. Maligo lang may dagat. Maligo lang may dagat. Ay, sige. Mga ligo ang galing mo ha. Ayaw mo pagbasa-basa. Ayaw mo pagbasa-basa. Okay, kadaling. Basa pa mo. Sa kagabi niya na dunay usa ka tibuha nga bayo. Gitulisan. Ug ang tulisan nagkanayon. Og dinhi. Makuha na anak ng bag. Adunahan na tani. Hindi ka
Ay siguro, bisag asa lagi ka no, ay siguro yan sa bangko na. Makuha na to baga, inting kwarta na to anak. Dato na to butan. Wato na to karon. Ha? Pat na magpulis kita kung tawhana. Palit ko barko. Yung sa may plano noon eh. Oh, ako plano ana nga. Palit ko barko. Hanap ko yuta. Eh, kwartahan naman tana. Tanan na. Ako paliton. Kada diha. Plano. Kanang sandbar diha. Ako na paliton na sandbar. Kaya daghan kwartahan nga gidana tawana. Pagka ito na makuha, milyonaryo na na. Kasabot ka ba? Iya ka, Brad. Kami plano naman ito. Palit ko gasawa. Usa ka dosin na. Ano na? Noon pa na kung palit ko pambot. Tangan ako dagat. Okay, okay na na. Okay na. Ikaw rin ko asawa. Daghan mo na. Bili ko sa. Yan na. Okay. Ato mga plano ha. Sige, para din ang papalapak. Okay. Unsa man ni logos ni Toles. Ayaw. Libre ra ako mapalsibra. Ala nga akong pansibra to dito. Isla natin kami kanay. Ikaw, mister. Dali magamik up ni mister, no? Alay, makakikid yung dali ko biro. Okay, makakikid taro, no? Ay, piti. Baka natin ito, ay, basta pasensyo, tandaan, oy. Kaya yung maglobby na ito. Tanaw, sister. Tanaw. Sis, lang tawa na to, sis. Kung di ka labay sudan ni. Lalo, sis, na mayam ko. Wow, nagkakuha ka, sis. Sama ka na itong iyap, sis. Lang kanino? Ay, kagkakawa, sis, no? Uy, namni pante. Ay, kapag yung uwi sa bayo na, uy. Uy, sis. Lapil lang kanino, ipaha ko nun ni sis. Abre, sis, uy, di ko mawihap yan, sis, uy. Sis, may pa, sis. Tanga na to, balita, sis. Oh, sige. No, ano? Yan na. Mauna niya pa. Okay. Ato mga plano, ha? Sige, para din ang papalapak. Okay? Tulis! Unsa man ni? Gusto tulis. Plano na. Palit ko gasawa. Takot din na. Noon pa na kung palit ko pambot. Tangan ako dagat. Okay, okay na na. Okay na. Parang ko asawa. Daghan mo na. Bili ko sa. Lasin. Lugos na. One, two. Okay. Ay, di si Monso. Mari gitulis kasawa. Okay. Okay. Lugos ni Toles. Ayaw. Libre ra ako mapalsibra. Wait, tingog kayo. Tingo ko. Kaduwa na po yung Dura ulit ako ito. Kana. Panakay paningin sa. Paningin sa. Karosa, kami, butungan. Free wifi ni. Ingon mo kakal. Aduh, siapa dong wifi dong, free wifi, siapa nak share dong? Dipilih dong, dong. Sinilas. I like it. 2, 3, go. Go. Ipagawa siya yung kayong tangan. Tama ni anak cellphone. Sa kayong tangan. Kayong tangan. Go. Ipagawa siya yung tanang butang. Tama ni anak cellphone. Reload. Silver. Balik. 2, 3, go. Kanan nih, kanan. Ay, tawa lagi. Sige, hapit na. Go. Ano to kamatay si Kung gusto ka lang malingaw, pusay upin na ang leng. Kunya i-search tayo How did friend or not? Pinoy Funny Juice. Tuga-tuga yung tanawon, siguradong malingaw ka dayon. Pusa i-subscribe na o akong hingala. Kung gusto ka lang 1, 2, 3, go.
Patan niyo si. Nga, namatay po sila. Bukin niyo ng purityo. Unya isa-sayo ang CCTV. Mga ligo-dagat, o, dahil ba, mga daw ka ng dagat. Mga lomos mo. Ikaw lang may dagan. Paliko lang may dagan. Lugar-lugar. Ah, sige, kanamugos manggad mo. Kung mga ligo mo, ay mo pagbasa-basa, ha? Usa i-subscribe na o akong igala. Aha, busa i-subscribe na o pagtanaw na higala.